Usa ka pagtuo, usa ka tingog, usa ka katawhan. Cebu Catholic Television Network. I solemnly swear that I will faithfully If a prosperous and free democracy can be built in the Philippines upon the ruins of war, the prestige of America, and the American way of life. Jamás se hermosa lección de diplomacia. All this kindness, all this courtesy. They cannot succeed without the support of the people. We cannot succeed without the support of our people. But I was not fighting for lawyers, but for the people. Na kadalang-dalang na binubuo sa ika-10 Kongreso. In times of financial and economic stress, I, Rodrigo Rojas Duterte, fulfill my duties as President of the Philippines. Maayong gabi mga higala, maayong gabi isad sa atong mga kauturan, mga kasimanwa, o sa atong mga kaigsunan. This is Politics and Beyond, and I am Eric Espina. Ang atong topic karong, ang atong tukion, dili politika. Kay the past 2 episodes, it's been mostly politics and national and current affairs. Karon, nanapod tayo dako kayong issue nga angay natong pirming balik-balikan ba? Kay nakabantay na gyud ko ani mismo ug daghan na sad ang mga nakamatikod ani nga dako na ni kayong hagit og problema sa atong nasod. It's suicide, depression, the increase of pain, physical, mental, and even spiritual. So swerte kay ta nga natay amigo dinhi sa Cebu nga maglanog-lanog sa DYHP every day, and amigo sa ni siya sa kuan taga Sugod Leyte. Kamo na sabot ko sa akong pasabotan na. Walay lahi kun dili si Dr. Rene Obra, ay psychiatrist rather, sorry. Yes. Thank you very much, Eric, sa imong again invite me to your program. Kay medyo it has been a long time since we talk about that topic. No? Katong hapit ka mamayor. Wala. Katong hidagan ka unta. Dili ko tingali ko pasudod ng politika. Dili pa ta ka siguro. Hapit naman 2028 sad. Murag di ko tili angay nato ng politika. But anyway, we can still serve the people. Yes. Even if you are not a politician. Correct. Anyway, before we will start our talk. Kanang term nga public servant doesn't have to be political man. It can be public servant. Itabang lagi kastanan. Yes, as a medical doctor, mag-medical mission me. Public servant ka na. Mana siya. Kanang kining atong programa sa Public service. Programa sa radio, public service. So pasabot na public servant ka. Yeah, free consultation ka na gud. Correct. So kanang titulo, by the way na lang na. By the way na lang na. Tapos 2028, usab ang mga pamulitika. Tanawon sa nato. Yesterday na nag-text na ko. Iyang anak problema. I will not elaborate on sa problema sa anak. So na timing na ko da nga mga professional samples. So ako gitagaan og mga tambal. Gabi. Nag-text siya nako, dok unsa mo kanako pagtabang, dok, nga pasalamat nga kanang di tabang kundi pasalamat na naayon naman gud ang akong anak sa imong tabang. Iko pasalamat lang ta sa Ginoo kay naayo naarang-arang gud ang iyang anak. So ingon ani bitaw kana ay mo text nimo mo call nimo pasalamat mo malipay ka. Buka ang imong kuan kasing-kasing pud sa kalipay. Ang kalipay bigo nato is not only material things. These are just a mere
nod of the head, ano bitaw, blink of the eye. Makuha na ka, positive note ha. Nindot kayo yung feeling. Ang imong endorphins mo, kuhan, wala. Oo. Liho kayo mga endorphins mo. Oo. Kani, ako pakutanan ni mo, Doc no? Kay, mo lagi ni akong forward gani ha, pagsulti. Ang title sa itong programa is A Fragile Gen XYZ na lang na ako pagkatampong ba. Muna itong title ka lang. Sa imong nahibawaan, how long ago has mental health been part of human existence? Or pagkatao sa tao na uban nga nagay problema sa naging ng mental health, no? Because there is no health without mental health. Akong balikon sa makalibo kahigayon pag-ingon, Eric, nga according to the World Health Organization, ang usa ka tawo maka-claim nga healthy siya kung naa siya physical, mental, social, o spiritual well-being. Yes. So di gina muwa ang mental health. In fact, just for the past months, for the past days, nagsigi mi og psychological exam, neuropsychiatric evaluation. Okay. Because ang atong mga company, both private and public, would want to be assured nga ang ilang ma-hired nga mga empleyado walay mga psychological or mental issues. No, usa mo gud na maka-scan, although it is not 100% good nga reliable, but at least maka-minimize sa possibility nga naay ma-hired nga naay mental issues. Stability. At least na mental stability. Or derangement. So mauna nga we cannot really do away with mental health. Akong pangutana maunay kaya ang title na to is a Fragile Gen XYZ ang akong giingon. Katong akong question o sa tamato dito. Wala tay journal ana kung katong first recorded suicide. Sorry I encountered that in your school days. Pero I'm sorry, I cannot remember the name and the date. Pero since time immemorial nagid ng kanang depression. Okay. In fact, katong King Solomon ba to nga tambalan og harp nga music because depressed siya. So gina since atong mga kategory for relaxation, no? For relaxation. Because music is a therapy na siya. One of the alternative medicine na siya kung tawag music, no? Music. Just like exercise, alternative mga herbal na siya. So dili ko alternative doctor pero naa sa among libro nga usa ka chapter about alternative medicine, meaning alternative treatment of mga problema sa tao nga dili through pharmacotherapy. Okay. Kanang you mentioned about Solomon, akong papa sa una, Senator Espina, would love to listen to music 5:30, 6 o'clock in the evening pag magtrabaho or mag-swimming siya kay init pa man tubig kay init pa kayong adlaw mga 5:36. You mentioned about Solomon. Was having so many wives also part of the therapy or cultural? That was acceptable during their time. Culturally acceptable. Okay. And depending upon your religious affiliation. Because if you are a Christian, we are only allowed to have one legal wife. Okay. But if you are an Islam, I asked my medical student, Islam, because is it true that Islam is allowed to have more than one wife? He said, yes, doctor, up to 4. As long as you can afford. Yes. You are financially capable. Yes. Kay mudiman baya ang kada wife. But mo nang wala sila adultery, wala siya concubinage, mga nabitaw. Pero sa ato Christians, pwede magkamakiha og concubinage or adultery sa babae. Yes. So depending upon your culture and your religious affiliation. Okay. So pero mentally, does having many women does it remove depression? Does it remove bad feelings, pain, a feeling of non-validation? Kaya na may mga cultural beliefs. Dili na ako hisgutan kung kinsa mga inanang naikultura ang inana. Pero gustuhan sila mga gwapang sekretarya. Kaya para pag adto na sa opisina,
gaan ang ilang pamati. Tapos mubata ka kuno. Una mas tinuod ba na nga murag mas daghang mga gwapang babae nagpalibot nimo. Mura po kag mubata. Yes, that's true. That's Tinuod true. na? Yeah. Okay. Because if you are in constant company with people nga medyo smiling permi, magdaan kay wala kay stress dili ka kay sa ang imong sekretary pagabot mo nakasimangot na. O yang insultihan pinabundak. Pero sa imong kung ang imong sekretary or other members of the staff nimo nga medyo gaan kayo o gaan ba aura ba ng iyang inunta karisma, then you feel good. No, kay patang dugaya malasingko kung ang imong kauban sa trabaho dili siya receptive ba? I mean dili a team worker. So usa na gyud kung ako papilion Dr. Obra, unsa may gusto nimong sekretary kanang batanon o kanang medyo senior na. Mupili kog batanon. Pero problema na ko karon Eric, ang akong sekretary na ko na for the past 20 years, 30 years. Efficient bang kaha? Efficient noon. Dili naman sa nako ma-kick out. Kay pamilyado man sad. Maluoy man sad ko. Not at least na she will say na, Dok, mo resign ako. Paulay na ko. So then, I cannot afford also to have two secretaries. Understudy. Murag OJT rangang ko. Murag OJT ba? OJT. Tapos mangita na kag murag understudy niya. Kani siya just in case nga mo ma-incapacitated. At least nabay mo kabalo na sa padagan sa opisina ba? Yes. Yeah, that's true. Na ay usa karon sa mga requirements sa mga empleyado is mo undergo OJT. Yes. Kanang on the job training. Yes. Dito sa kong clinic ana mo ko private clinic dito ni atong mama. Sa dok mag-OJT ang akong anak diri nga psychologist. Hindi ko allowed ba na ma'am sa clinic lang sa loaded na mo kayo ang Vicente Soto Memorial Medical Center, loaded na kayo. Nung matana ko sila nga pwede bang sa mga private clinic sa mga practicing doctors, pwede man kuno. So mo accept the OJT pero I cannot also guarantee nga na siya salary, no? OJT good. And then mukuha po kag sekretarya kay just in case mura bag understudy ba. For example, wa man nato nagihangyo pero moabot magid ang panahon nga mo kapuyan siguro mo sekretarya. Na siya tudloan kung na siya anak, mas maayo yung matudloan niya ang anak. O kung dili lain ba kagaw niya o iya bang pagumangkon, di ba? Yeah, that's true. Nya kanang na-endorsement kay simba ko makatunong kag mga swindler. Lisod. Maigo ka kay they will handle money ba ya? No? They will handle money, no? Okay, you have to really to trust them kay bayad man na si mo sekretarya gyud, no? Tapos dili ba kuan ba kana bang kuan og kamot ba kana gusto kay makalot og kamot, katulog kamot ba? Pero you mentioned something very important, no? Katong kada mo trabaho ka kinahanglan mas maayo kung kuan ka employer ka nga naa bay murabag some kind of certification, no, of mental stability. Tinuod ba ni ato nadunggan nga sa AFP, PNP o kanang sa firearms murag ilang wagtangon ang psychological I heard sa news na naa sila through the recommendation of the Chief Philippine National Police. Kasi na bro Chief Police Nartates? Marbil ba? Nartates ba? Marbil? True. Kana siya, kana Nartates kay katong Marbil sa una man to. Yes. Nga nag-recommend nga there will no longer be a neuropsychiatric evaluation to the policemen. Di kay ko ka-connect. Pero naminaw ko ba as a medical doctor, as a psychiatrist. Murag sayop. Why? It's because maka-screen man gud ta ug naay makuan. Ako mo share lang ko mga tendencies. Yes. When I renewed my musulti lang ko on the era, when I renewed my firearm, my service firearm. I have my license firearm. Ning tikog neuropsychiatric examination. Okay. Nagdungan mi ni Mayor Osmeña. Tomas Osmeña. Mayor o Vice Mayor? Mayor mo siya sa una. Mayor sa una. Karon Mayor in the evening. So nagdungan may pa. Of course, umanin si kailan ako. Ningingon da itong kanang nag-examiner ba nga. Diha mo ko sa front ng lingkod. Ningingon din siya nga, Sir, ako, may mabag ari ka sa second room lingkod kay na si Mio, dako kita kay na siya. So nag-ana mi. Nakaila ko diya pa siya, wa sa kailan ako. So the reason why I'm sharing this to you is because bisan ako nga mo na akong trabaho nga mag-exam, mag-neuro, I have to comply kay requirement kay mo handle ko kang firearm.
Dili ba mo na problema, Dok, nga ang katong mga ni-apply og pusil, mag-neuro, katong magkupot og pusil, to 24 oras, wala examination. Wala examination. Murag ko ano, murag dili mao no. Oh, mao. Kaya katong mga unlicensed, so man to yung mga examination. Wala mo kito. Pero at least kay legal side man ta. Legal side man ta. Pero di man 24 oras po dang permitang magtangkil og pusil, di ba? Mao. Pero kana sila mura nag 24 oras. Mao. Wala sila exam. Kuno may plano. Kuno may plano. Paita. So, maingon ko nga dili siguro advisable. Dili siguro advisable. Oo. Kay You're recommending they should maintain it. yes, based on my experience, Eric, na ay mga military men. Of course, dili ko mo name of names, na ay mga military men that has some psychological issues. Kining mga, na ay mga military men na suffering from mood problem, na ay mga military men nga who are hooked into drugs, nga risky kayo magdani siya gan malait niya or Magkalitog pabuto kay nahitabo ba na kanang magkuan, di ba? Magpromentado ba? Buang. Or security guard nga wala maayo pagka-screen. Ang security guard ba ko napoy Yes. na gina no? Na gina. Tanan no, angay gyud angay. Required gina sila. I remember there was a general di lang ako kuan but ang iyang initials is MS, taga Cebu, dakong tawo. He used to be the commander of Task Force Lawin. Siya gyud ni nagitoy mo baston. Siya nga gipa-exam gyud ko ikaduha, ikatulo kay murag nakita nila nga dali ra kuno ko ay masuko. Tapos kaning baston ako usay mahapak nako. Politics and Beyond will come back after these few reminders. Discover the beauty of the Philippines. With Philippine Airlines, the country's flag carrier. The airline that lets you feel the warmth of the nation. Mabuhay! Nagbabalik po ating programa Politics and Beyond. Kausap natin dito si Dr. Rene Obra, isang psychiatrist. Doc, ako ning pangutanan nimo. So, your recommendation is that ang AFP, PNP o mga firearms nga applicant should have and mga security guards anything to do with firearm, no? But my question is this. Ang title mo nato is a Fragile Gen XYZ. Pasabutan na, huyang ba? Kanang dali kayo madunot, dali kayo mobigay. Pangutanan ako ani. Experience karon. Ni saka ang suicide, ni saka ang depression, ni saka ang mental health problem o emotional problem. I don't have the figure, but moingon ko nga ang awareness ning saka. Okay. Awareness ning saka because sa una manggod stigmatized man gud ang mental health, no? Tapos dili pa kayo ma-diagnose kayo sa una. Dili pa kayo ma-diagnose. So nga there were very few psychiatrists around. Nga malagi na kung balikon stigmatized mo adto kang doktor ni Obra maulaw ka kay basig ingnon kan nga buang. So karon daghan na kayo mga psychiatrist sa Cebu. Ako mga estudyante uban mga psychiatrist na. Regards ni Dr. Mark Mato sa Sugod Southern Leyte, psychiatrist na. Kita ka, sugod lagi gyud mo na nigiunahan na tikaw sugod pod Leyte. Salamat din kayo sa inyong suporta sa itong medical mission, Dr. Andrew Corrumpido, Dr. Jordan Pudpud, no? Na magpasalamat lang ko kasi malimot ko Eric, no? So ang awareness ning saka. Okay. Onya we have
a treatment to this kind of psychological problem. Chemical. Yes, use of medicine, Medicine no? o kanang- Antidepressant, o kanang consulting with your psychiatrist. counseling, Counseling, oo. Mo na ang role sa mga psychologist ug sa amo mga psychiatrist, no? So when we do counseling, kini magong atong utok, kini atong kinaiya, kung makapagawas mo guta sa atong problema to somebody nga akong balikod sa makadagan, somebody who is a good listener, somebody whom you can trust, somebody who is a little bit superior than you are in terms of age and educational attainment, somebody who can keep confidential information nga dili siya marites bitaw, dili chismoso, somebody nga who can empathize, ma-relieve ka, uy, bisag way tambal. Muna gitawag og doctor-patient relationship, confidentiality. Confidential, of course, confidential, no? Unya, kami, initial na mo nga statement sa among pasyente is that, okay, we will introduce to the patient after knowing kasi nga ako si Dr. Rene Obra, mo ako mong doktor. Whatever we talk about in here will be only up to these 4 sides of this room. When we meet outside, we will talk of something else. Makatabang ni kay mura ni pahungaw. Kaya Nagpahungaw siya. may mga pasyente na mo, Eric, nga di good mo istorya o na ay maminaw nga laing tao. Okay. Nakoy pasyente na itong the other day, akong istorya, dili mo tubag, dili siya gananay ang papa o mama maminaw. Okay. Kaya nga mong istoryahan is very intimate, personal kayo. Personal kayo. So ko nga, ma'am, sir, ato lang mo sa gawa sa tawagon tala mo balik. Since then, mura mag nagpangumpisal ba? O nagkumpisal. Pwede nga na yung maminaw. Sige. So pag wala yung mama o papa, si open up nga tanang hilak kay kuan kayo dili lang ko kay elaborate sa problema, but it's really a problem, no? nga dili ingnon tag mo focus lang ta sa pharmacological intervention, no, naagay ingnon ta so yes, to do something about the root cause of the problem. Tapos so balik ta dak, no, nisaka ba ang suicide rate? Nisaka ba ang depression for this generation? Because I remember kanang term nga fragile, I got that from you. Yeah. In the previous nga na-guest ka, I ask you nga, how would you describe this generation? Ingon ka, they are very fragile. Fragile. Because they have to cope up with the latest trend sa atong society. Fatalism. Ang mga theory sa suicide atong balikon ni Eric, no? Very fast lang, katong egoistic, altruistic, anomic ug fatalistic. Kaning fatalistic is the failure of the person to comply the expected nato the recent sa atong society. Nga di bitaw ka cope up, no, mo na ang mga theories ngano na may mag-suicide. So nagkasaka gyud, nagkadaghan. Wa naman ko sa hospital base, na ko clinic, pero based on my practice, nagkadaghan, no? Nagkadaghan. I remember you mentioned a number per day nga mag-suicide. Yes, in the Philippines, no, I do not know if this is still true up to this point in time. In 2.5 hours, in the Philippines lang every 2.5 hours, 1 Filipino will die because of suicide. Unya, 1 will die out of 10 attempts. Meaning, every 2.5 hours, napulo ka Pilipino in a population of 1.1 million, mag-attempt to commit suicide. Usaan na mamatay. You mentioned before, lahi ang ratio sa lalaki ug sa babae. Yes. Ang sa lalaki is mas taas ang inunta completed suicide. To the ratio of 3 or 4:1. Okay. But the attempt, Eric, is more on the babae. Okay. To the ratio of 3 or 4:1. Okay. Because why? Ang mga babae manggod,
medyo attention getter ba. Ang mga lalaki magod kita magod kasagaran. Hilo isog lagi, isog lang. Isog so dili kayo mo open up. Unya ang the way nga gamiton sa pag-suicide sa mga lalaki is kanang mga matay gyud. Use of handgun, kanang magdunggab, mag-ambak sa habog nga pangpang. Pero ang mga babae mainom og Zonrox, mainom og grabing alcohol. Kaya naigamay hadlok. Naikahadlong mo overdose og paracetamol. Disan mga cases akong na-encounter nga di good inunta makamatay, madapag yung ospital. Na kuno'y term na, Doc, no? The women commit suicide, but the men, they kill themselves. Yes. Lahi ang kuan, lahi ang termino. Ang usa mag suicide yun, pero di mahinayon, kaning lalaki gani mo, decision gani mo, patay gyud. Patay gyud. Patay gyud. Naratay term nga ako nang gi-mention sa una rin nga para suicide. Ako balikon ang term ni is para suicide. Unsa man ni siya? Actually, ang tao nga naghimo na ning mga cuts, dili gyud siya desididong pakamatay. Ang iya lang just to self-mutilate para nga murag mapanis ang kaugalingon, and the members of the family will feel bad about it, nga they will be guilty about it. They want to get attention. They want to get attention. So, mga na. How about if they hurt themselves? Sa plago nila ang kaugalingon, na may manginana sa ibis nga samdan ilang kuno nilang kaugalingon. Mo self-mutilate but ang purpose is dili gyud magpakamatay. So ako nang advise na kanang iigo ang ulo. Yeah, kana bang the purpose is not to really kill himself but to punish himself and the members of the family. Okay. That they will feel bad about what is happening. Okay. So, mao na ang uban ma-relate man nato sa drug problem, mag-depression because of withdrawal. So muna consolation ana sa mga bata nga magsamad-samad sa mga parents, would that be more or less a guarantee nga murag magsamad-samad dili gyud sila magpakamatay? Not all. Kay murag attention lang, no? A high quality or a high percentage is dili gyud sila mag-suicide. Yes, but the problem is they are not medical doctors or nurses. Okay. Anatomically don't have any idea as to the anatomy of the human body. Okay. Yung ko nga, okay, self-mutilate ka para get attention. How about if you can hit a big blood vessel? Mo na nang mahina yun. Mo na mag-hypovolemic siya ka, mahutan kag dugo, ug di ka matabang kita andin na kasi mong kwarto. So this is the rest na katong mga naminaw na to karon. Mailag makitaan ka sa other members of the family, pero kung wala, nagdugo na ka diha, mamatay ka because mag-hypovolemia maka. Okay. It reminds me of what the ancient Romans would do. Nga ilang ablihon nila, samdan nila, tapos maligo sila sa pool. Sa pool. And then slowly mo drain ng blood, mamatay sila. Panahon sa Greece, mo inom sila itong hemlock. Katong hemlock kan remember one of the greatest philosophers in philosophy took a hemlock because para mamatay siya. So nagi suicide sa una, but mubalik ko Doc, no, kaning sa atong mga kabatanunan ba. So fragile sila karon. Usas mga rason ana, could it be because is there a connection between cellphone and depression? Yes. And wanting to commit suicide? That's a very good question. Sooner yet so far. Okay. Because you know what? Sa una, gikan ta sa school, mumano ta ni mama, papa, anak, lolo, lola, mano, karon murag ditso naman lang, wala naman di naman kayo mo bless ba. Unya, makik-interact, karon wala. Physical interaction. Karon kay mag-text na lang, maski dool ta, mag-text yan ay tanduha inani diri. Naay kuan kanang laptop, naay cellphone, tuwa ang tanang time sa cellphone kuan. Wa na sa members of the family nga. Mangutana ko Doc, no? Kanang mga naminaw karon, moingon sila nga ngaman ang cellphone makakos mag-depression. Ngaman usa may mahitabo nga mausab man atong hunahuna og maapekto ang atong behavior. Yes. First, ang cellphone magod natay gitawag og habituation, mahabituated ka. Mahabit ka. Mahabituated ka. Murag addiction ba? It's an addiction. It's an addiction. And you will know kay mangita ka sa isbuntag pa lang kung mawala murag kang mabuang. Kawas kung ikaw gyud na kinahanglan gyud sa imong trabaho, but magdula lang ka duta, whatever. So maadi ka. Maadi ka. Other than that,
although daghan kayong mga pros and cons ani, question mark, it will emit a certain amount of radiation. Blue light po, makabuta sa ng blue light. O niya, magkuhan ka eye strain. Ha? Okay. Ma-eye strain ka. Oo. What will happen kung naa kay overuse of your eye muscles? Labad di mong ulo. Okay. Labad di mong ulo, irritable ka, dali kita gaway. Oo. So, mauna ang mga negative effects, no? So, minimize below 2 years old, no cellphone. Below Mauna to, na imong tanaw ha. Below, wala gi cellphone. Ang uban dak 16 kuno. 16, minimize lang ang number of hours. Ang ginana. Pero basta ang uban magud mga bata pa na nagduwa-duwa nag-cellphone. Is it what unsa may naa sa cellphone nga makuan ma-depress man ka? Aside from addiction, is it because you compare yourself with what you see? Depende sa mga gitanaw nimo. Tanaw nimo. Nga murabag uy kalami siyang kinabuhi, ako dili nana. Murag ginana ba? Could it be that? That could be possible, no? Na siya basis nga no nga anong ingon ani man may nga bati man nga mong kahimtang among environment bati man ang uban lagi dato kayo. Pagkahuman nga man kabantay ko ang mga karong henerasyon na gusto permi mag-selfie o gusto gyud ipahibalo sa kalibutan ko sa iyang gibuhat ngano man na. Sa una di man murag di man ginana siguro. Because it's really a dream come true ba sa unang panahon. Di mo ta maka-imagine nga unsay imong gibuhat sa Pilipinas. Makitaan sa tibok kalibutan. Makitaan dito sa Europa, makitaan sa Amerika. Oo. So karon not only the voice but also the video. Are we seeking attention? Are we hungrier for attention in this generation than before? Oh, we are just coping up with the technology. Pero it creates something inside of us. Kamura tag gusto tag self-validation. Daghang mo tanaw nato, daghang mo like. Inana ba? Tinod, nya og why mo like mo feel negative ka. Mo post ka nya why mo like, bati uwa man siya gining like ko. Di ba? Maka-depress na siya. Mo post kag something, unya mag-expect ka daghang mo likes, unya wa day or gamay ra, you feel bad about it. Pero kung daghan ang mo likes, medyo ma-happy ka, no? Makuan ka. Ma-satisfied ka. So that can create some form of addiction. Kaning self-validation, self-appreciation kay daghang mo gusto nimo. Yes. Tapos kung walay mo like nimo, mura kag masubo. Kaya ang kini magong habituation or addiction, this has something to do with the level of the neurotransmitter in our brain, which is dopamine. Dopamine is a happy hormone. Okay. This is why endorphin. Endorphin, happy ka po na siya. Dopamine. So muna maka-addict nimo kanang na maka-habituated nimo. Kanang addict kay tungod anang mo ma-feel nimo na murag malipayon ka kayo. Yes, in our textbook sa psychiatry, Eric. Other than the methamphetamine, marijuana, cocaine, heroin, tanan, mga volatile substances, na diha ang gambling. Okay. In that chapter, the same chapter. Gambling. Ako nang i-lecture sa... Napoy addiction sa sexuality. Nganong na-appeal man ang gambling sa chapter sa mga substance use disorders? Because sa gambling magud, mo create ni siya og habituation, addiction, nga mo increase ang level of dopamine. Malipayon ka. So, excited ka, so you keep on doing it over and over again until nga ma-addicted ka, ma-habituated na ka, ma-dependent so ka. It's a biological release of chemicals nga it makes you addicted to it. Yes. Okay, Politics and Beyond will be right back, and then when we come back, we'd like to ask also about sex addiction, and then kana mga tao nga who loves risk because there's also a chemical reaction, biological to their bodies when we return. Sorry ma'am, na-late ko. Nangita pa mong gusto para internet sa kong anak, ma'am. Ay, wala na yung problema. Pag-sinisibo. Sinisibo, sinisibo. For your internet connection. And for the signal of your cable TV. So fast and straight, the transmission to your home. Sinisibo. Sinisibo, sinisibo. Offers you to have fiber
Television Network Incorporated offers fiber to the home broadband internet. Bundled with fiber to the home cable TV connection. Cine Cebu Television Network Incorporated with its operation in Metro Cebu and the whole province of Cebu soon. And affordable for you to enjoy. Cine Cebu. Okay, you're back with us in Politics and Beyond. We're talking to Dr. Rene Obra. So, it is biological, therefore, inside our bodies that creates this kind of addiction because you feel pleasure, you feel happy, so maanad ka na siya. It's a kind of an excitement. You want to do it over and over again. Pareho na sa mga taong gusto mo parachute, gusto mag-mountain climbing, nga nabay certain amount of danger or risk. Murag mo ba na siya? Oh. If you want to take the risk, the more that you will feel excited about it. Okay. Pareha ko dog kanang kanabitang mo venture ka og negosyo bitaw nga dili kay ka pamilyar. Kung mas successful ko gobyerno, wa mo ko experience ani nya na successful man. Pero kung na-failure sa expected man na kay wa mo ko experience ana. So we have to take risk in kinabuhi because ang atong comfort zone di ta mutubo. Pareho ko nung nagtanong, Eric, nga imong ibutang sa imong balay, di na mo dakong kahoy. Pero itanom na nga to sa open field. Mugiganti na siya. Kinala naa ka sa imong kanang uncomfortable nga sitwasyon para ka mutubo. Okay. Kaya kung pirmi lang kang naa sa imong comfort zone, di ka mutubo. Sa Amerika, o di na mutubo. Sa Amerika da, kaning cellphone, nanay grupo ani, nag-class suit sila kontra sa mga telco companies. Kay tungod, it creates addiction. There should be some caveat ba, nga marabag at a certain age, dili pwede. Pareha sigarilyo sa una, nga mga okay lang magsigarilyo, karon nahibawa na to, nade ni siya bad effect. No? Sexuality, nga man ma-addict magkag-sex. Pareho gyapon na ay kaning happy hormones o yes. What is it, the pleasure the pleasure feeling, the level of kining hormone. Sa may hormone sa lalaki, androgen, testosterone. Hormone sa babae, estrogen, progesterone. Okay. Nayan ang utanan ko, Dok, nganong na may mga homosexuals? Iko siya nature nurture. Onya has something to do with the level of the testosterone. Okay. Magkaubos ang imong sexual functioning kung magkataas na po ang imong edad. Okay. Expected na siya. Yes. Ang imong libido magkaubos. Unya, kinahanglan po ka og additional excitement nga ang imong kung sex partner to be nga mas exciting. Kay kung wa kay excitement para ang according to Johnson & Johnson akong balikon sa usapan. Ang cycle mangod sa sexual act is na kay appetite. Okay. Na kay appetite meaning na kay gusto ng pan sa makig-sex. Because na kay appetite, excited ka. Okay. Because excited ka, mo reach ka og climax. Yes. Nya mo go back to resolution. Okay. So mo na yung cycle. So magsugod na siya sa appetite, pareho kog kaon. Nakikiganahan. Ganahan ka. Oo. So mo na nga naay mga tao nga ganahan sa opposite sex. We call that heterosexual. Naapoy mga tao nga ganahan sa the same sex. We call that homosexual. Okay. Naapoy mga tao nga ganahan sa opposite sex. Na kung wala ang opposite sex, pwede ra sa ang the same sex. We call it bisexual. Okay. Kunya naatay katong discuss sa una nga LGBTQ. Mga transgender. Okay, plus. Na these are people and akong balikon sa makausapa. Based on my learning sa among pagka medical doctor, pagka psychiatrist, being a homosexual, for example, or bisexual is not a disorder. Okay, dili na siya kuan. Dili siya outright disorder. The only time that this become a disorder when you're being a homosexual, gay ka o lesbian, is ego dystonic. Meaning ego dystonic. Ego dystonic, Eric, meaning to say you are not happy, you are not proud, you are not comfortable of being one.
wala ka Wa ka nalipay nga bayot ka. Wa ka malipay. Wa ka malipay nga lesbian ka. Yes. Okay, nga But tumboy. as long as nagkuan na ka, nagladlad na ka, Happy na ka. wala na stress, wala na anxiety. Okay. Na ako'y nagpadala dito sa among radio program nga, ang iyang mama ug papa nahibalo na nga bayot siya. Okay. Ang iyang problema, do kung saan man ako pagsulti sa akong mga classmate nga bayot ko. Ikaw never mind, it is not your obligation to tell them. Just let them know. Do not just do anything that is against the house rule. Okay. Kaya that is another story. Okay. But as long as you will perform as a bayot magyud ka, nga law-abiding ka, respectful ka, there's nothing wrong with that. It is a way of life. It is a way of life. Kanada, simple man kayo kay either bayot or tomboy ka. Pero kaning sa LGBT karon, na may sa BBC pa gawa sila almost 100 plus genders eh. Mga kombinasyon ba? Kombinasyon. Pansexual, neutral, usahay pagmata sa nimo babae ka, pag mata nimo sunod adlaw lalaki ka. Sunod adlaw pag mata nimo dili ka laki, di po babae. Napoy mga asexual. Wala gyud kan. Usa man na dak. Psychological na. Yes. Is it more psychological kay murag ning likoy naman from mere being lesbian o bayot? Yes. This is a psychological issue, no? Is that a problem? Kay napukoy kaila, bayot siya, pero angay lalaki mo yung pakitaon. Kay bayot pa siya. Di man, kay tumboy man yung hunahuna. Tumboy may ang una-una siya. Murag kaduha mong somersault. Somersault. So pag human, so ang iyang ipangita, since tumboy siya, babae. So unsa man na, is that hormonal, is that psychological, or pwedeng pagkaambak-ambak na gano'n? Yeah, it is both, akong balikon, to generalize it, it is both nature and nurture. Okay. Nature and nurture, and depending upon the hormonal level sa tao o ang iyang upbringing, no? So, moingon ko nga posible nga kung na kay linya sa imong pamilya nga bayot ug tumboy, na mo gawas yun na? Yes, because ma-influence man ka. So social contagion, man gitawag na social contagion nga murabag social contagious ba nga murabag makuan ka. Kung makig-amigo kag bayot permi, sige mo kuyog. Babayot ka dili. Posible. Naatoy gi example na ko sa una. Pero dili garantiya. Dili garantiya. That is possible. Pero pwede kang mabayot. Ikaw pareha nang sige kag inom, kuyo kag tig-inom, ma-addicted sa ka. Ma-addict yung kag inom, no? Okay. Mo lagi ningon nila nga ug ganahan kuno ka madato, kuyo kag mga dato. Kay matakdan ka pagkadato. Okay. Ug wa kay ambisyon magdato, sige lang kag inom, ano po ka kutob, no? Karon very briefly lang. Kaning cellphone ngaman pornography can be a kanabang addiction. Yes, because and sex also. Naamo gyud sexual addiction. Because of the biological mga ma-feel nimo nga murag pleasure. Yes, because this can stimulate your sexual desire. Okay. Kay makakita kang porno diha nya labi na sa mga teenagers nga taas pa kayo ang testosterone production. Okay. So makakuha ni siya og stimulation. Okay. No, maka-add on to the mura siya aphrodisiac ba, mura siya enhancer. Okay. Mura siya enhancer. But again, there is something chemical going on in your body nga murag mas ma-excited ka muna mangita na kaaning kuan na siya kaning this happy hormone. Yes. Nabitaw to'y akong usa ka lecture nako diha sa North Winds. Ko nga 50% sa mga babae mag-masturbate. Okay. 50% sa mga babae mag-masturbate. Okay. Ang lalaki? Ang lalaki, 99% sa mga lalaki mag-masturbate. Okay. Ang nahibilin nga 1%, baka ko na. Okay. Baka ko na. Ha? Okay. So, mga nga, we have to tackle the issue of mga unusual sexual practices. May mga tao, Eric, nga happy sila o makipag-sex sila sa mga, we call that necrophilia. Mga patay. Na mga zoophilia. Mga mananap. Kunya, iring, baka. Pasabuti mo, iro o babae. Ang lalaki, murag baka kay sa bukid nagi mga istorya ko no baka magbutang kuno tindakan kay para magtupong kuno tinuod na nahitabo na we call that zoophilia. Zoophilia.
Pero po mga issues, Eric, nga it's not only nga magkipag-sex relationship ang usa ka tawo sa usa ka Manok dak na inana, manok. manok, iring, ba to? Paita na istorya. Dili lang magkipag-sex sila sa usa ka mananap, kundi na ay feeling Nga. mura bisag na in love siya sa mananap. Okay. Usa to'y term Doon nakabog zoophilia o bestiality. Bestiality. Gustong minyoon ang kuan ang mananap. Labi na sa Europe, nana siya sa Europe. May mong beneficiary siya, mamatay ko. Ang akong katigayunan nga pila ka milyon euro niya. Ihatag sa mananap. Pakaslan lagi ko ng mananapon. Nayon na. Namanapoy mo kasal nga pare. Nagi mo kasal. Mo ba? Oh, dili pare pero I'm saying ikasal gyud sila. Ikasal yun, no? But sila, no? Wapa po na mahitabo ni sa ato sa Pilipinas. I don't think... I don't know which one. Katong kasal o siguro undocumented pa na. Maybe that's a good scholarly study, no? Nga kinsang mga lalaki o mga babae nakasulay og sex sa mananap. Diba? That would be a good one for journal studies sa Philippines. Very difficult to get the figure because ma-inhibited ba ya? Di ba ya mag-open up? Sensitive issue ba ya na siya? Napagani na dak, naay gitawag og pedophilia nga you just want to have sex with the kids. With the kids. Ang uban pag yun na, kay katoy mong giingon nga, usa to dili liso pero ni ambak. Kapila ni ambak nga in love gyud og bata. Na po inana so imo ta lisod na kay sabto ni nanay dak. Mao nang naatay mga developmental pediatrician. Okay. Ang cut-off sa pedia patient is 18 years old. 18 years old, ha? Kung ang imong anak 18, 17, 18 anyos, pedya pa na siya. Ha? Kay naay mga culture baya nga di lang nato hisgutan, maminyo og 9, 10 years old ang babae. So, it can be cultural siguro. Nga morabag minyoon or it could be pedophilia. Basically, so lisod kayo ni kuan kanibang nalikoy na gyud ni atong kalibutan. Tinuod. Ngani naka-encounter ko sa Biblia, di man ko tigbasa kayo Biblia pero naka-encounter lang ko. Ang rason ko nung gisunog tong Sodom and Gomorrah because of homosexuality. Okay. Nga nasuko tong mga anghel nga lampan tigi kayong homosexuality nga sunugon ta na lugar ha kay immoral naman yun. Sa panahon ko ni Noah pod, nganong gisilutan sa Ginoo ang tibuok kalibutan because of animal sex pod. Zoophilia pod. So naagyoy marabag level ang Ginoo mingog di na pwede oy. Kay in fact naa siguro sa Biblia dak basaha lang nga ingon mismo ang Ginoo nga naay mga mananap nga ayaw ninyong ikombinar kay dili na siya angayan. Panlitan example para makasabot lion ug tiger. Na may tower ko ta usay ikombinar na to. Nigawas liger. Usay tsura. Tanawa lang niyo kay naanas i-google lang ninyo liger pero usually dili na sila mabuhig dugay o basta ang Biblia ningon nga ayaw gina ninyo ikombinar kay dili na sila bao. So sa mga mananap na inana siguro sa tao na sa inana na siguro hawa ko kay ingong mauna kay basig na masukon ako pero kung unsa gyud mananap usay tao ra gyud. So meaning di sa ato ang common baka man og karabaw. Okay. So ang karabaw ug baka di pwede na mo makipag-sex sa ambot lang gyud kay basta man hitabo na na magani katong mule ug donkey ug kanang kuan katong kabayo di ba? O ning gawas murag kuan usa ba na kanang mule kombinasyon. Kombinasyon basta ang giingon sa Biblia kung unsa na akong gibuhat mo na siya ayaw na kuan na likoyan ng duha. Something like that basta tanaw lang i-google lang ninyo liger makita mo sa anang lion ug tiger nga gikombinar. Dako kay mananap. Anyway, Dak, so pangutan di ka Dak, kaning so you mentioned a while ago, kung posibleng na itumboy na ay bayot, posibleng mudagay-day na sa kuan. Next generation. Kay nakoy kaila nga ako naman siya gi-mention na the last time. Kuan siya kanang homosexual gay gud siya. Beautician ha. Tulo sila magsuon. Silang tulog yun. Puro kuan. Pareho sila. Okay. Panlitan, sa pamilya, mudagayday ang naay gamayng kuan problema sa hunahuna. Mudagayday po na sa
mga anak. Yes, because something to do with genetic, genetic loading is considered one of the reasons nga nung natay mga problema psychological, no? I remember katong gibuhat ni Hitler. So murag ang bati itong gibuhat ni Hitler, pero murag ingunana ang gibuhat ni Hitler nga katong mga Aleman nga medyo ana og huna-huna special ingunanang tampungan na lang iyang gipapatay pod apil kay he was building the Aryan race man. Katong German race, superior race ba? Dili siya gawin mo compete sa ila. Di siya gusto nga mahugawan ang pool ba? Ang pool of the cells ba? So iyang gipapatay sad apil adto mga Hudiyo. So posible din ang inana po di ay nga mo kuan. Genetic loading is one. Of course, there are so many other genetic factors pool, nga kanang genetic, environmental, kanang mga midget. Posible pod nga ang ilang anak mahimong midget pod. Yes, kanang napoy usahay tagas pod. no? Okay, okay. Kini lang taas kining mga player sa San Antonio Spurs nga 7-4. Nakakita ko sa posting ba, ngayong papa day 6'6", 6'6". So pareho magginikanan pareho tagas. Kaya kundi man ka maka-expect mo 6-footer ang imong anak kung ang imong mama ug papa dili po tagas, no? Yes, yes. Kuan kayo, nag-remote kayong posibilidad, no? So, this is another question I'd like to ask you. Ingon ang sektor sa LGBT nga daghang ko nung nag-suicide because pirmi ko no silang silutan, pirmi silang lisod-lisoron. Napoy laing mga pananaw nga ang rason nga daghang nag-suicide kuno dili kuno kay gisilutan sila or gidaog-daog, pananaw lang ni nila naminaw ra ko para di mo masukon ako. Ang rason kuno is because katong ego dystonic nga dili nila ma-accept nila or nagpa sex change sila paghuman wala sila nalipay or they were depressed. That's why they committed suicide. Kay murag ang gibuhat man gud murag tungod kay gidaot-daot sa mga tao muna nag-suicide. Pero there are other reasons kuno why they commit suicide. Would that be fair? Other reasons is in some groups bitaw not only in the mga sexuality issue but in general bullying is happening. Okay. Bullying, verbal, psychological, physical is happening. That can be a reason for suicide. That could be a reason for suicide. Don't depress man ka. Pinding upon your personality. Okay. So akong ipahibalo sa mga grupo-grupo ay mga class reunion dia na ay mga ubadang bully. Bullying is generally bad yun. Bad gina siya. Okay. Sa mga civic organization like Rotary, Lions, di na pwede ng bullying. Okay. Even if you are the most senior member of the group. Na. Naanay sa pining. Mo nang uban din na mo attend. Kaya instead of fellowship, happy-happy ta, smile ta, i-bully naman hinong ka. O siya, mabalik pa ka. Karang bullying sa una pag yun na? Sa una pag yun. Pero mas grabe lang karon. Mas grabe yun ka because there are people na bitaw feeling entitled ba? Pagkahuman siguro mas sakitan sila kay ipakita pag yun sa TV nga kani siyang tawhan nag-ibully nako or kuan video. Mo feel as if they are in control. May mga tao ngayon I failed to mention Eric about homosexuality na ko term na miss bitaw para nga mga natin gitawag og Don Juanism. Don Juanism. Unsa man ning Don Juanism? Kini siya appeal ang sa lalaki nga kuan siya kanang sexually powerful nga extraordinary siya. Superman. He can attain or he can satisfy the sexual need of so many women. Babae dili lalaki ning both ang yang sexual target ba, no? So we call that Don Juanism. Pangutan antikadak. Is it cultural only? For example, dinhi sa Pilipinas, kung bayot ka or LGBT ka, mangita po kag uyab nga murag laki, macho. Pero sa abroad, parehong bayot pwede man.
Unsa man na? Is it cultural? Is it psychological? Unsa may kuan? Kay Yeah, cultural. It is dili sa ato di man pwede nga bayot-bayot pagkuyog. Well, pero naanay manghitabo ina na. Pero bayot-bayot magkuyog. Dili pwede na dinhi kay masuko ko ng langit. Kinahanglan gyud ko no bayot og laki gyud. Yeah. Dili ka distinguish yung kinsa bay bayot. There was one time ako lang paspason Eric ha. One time akong pamilya kami, akong mga anak nabakasyon mi sa San Diego, California. Okay. Ito doon sa may kanang naval base ba. Oh, yes, yes. Nag-rent may Airbnb. Yes, yes. Ang tagiya sa Airbnb puro lalaki. Okay. Nya amo girent ang intiro bahay ba. Sige migtan-on ka. Ngayon man itong mga kwan dito nga bayot lagi ko no. Siyog tanong, kinsa kay bayot na nilang duha no nga parehong macho. Parehong macho mo kuan man tanaw. So it's not physical. It's not physical. Dili ko ka-guide. Dili man sila mo cross dress. Ako so mo cross dress no. So usaan ni nila bayot o silang duha ba bayot? So it is culturally acceptable no sa Amerika. Okay. Din sa ato stigmatized man no. Or na depende kung naka sa urban dito Manila, Metro Cebu, but sa mga rural stigmatized gina siya no. Ang common din is more or less ma-identify man nimo sa paglihok. Pero nagiuban nga na bungot, macho, napog ko'y nakitaan po nga parehong macho. Pero di lang maila. So, fluidity karon ko no, man term nga gigamit ay fluidity in terms of gender. Yes, and there are people who will attend social gathering nga mo cross dress. Okay. Transvestites na sila, no? This is another issue nga di feel sexually satisfied nga pero kasi mga babae kung ikaw magpantalon, ikaw magpulo, acceptable man na, no? Unisex man. Pero kung ikaw lalaki, magkuan ka, magbistida, alarming nga siya. Pangutan ng tigadak with the last 1 minute, no? In other countries, like in the US, na sila gitawag og grooming. Term nga grooming. Kung makita sa bata nga either tumboy siya or bayot, we have to affirm his gender. Sa ato man pugnan. Pugnan na ayaw na, dong anak ba? Pero dito imo ko nung i-enhance. Tapos usahay pwede ka mo adtog doktor para injection na naka mintras bata pa ka para makuan gyud ka nga ang imong gusto. Of course, the other side of the coin is bata pa na nga man bata pa imo pang sugdan ina. So that's the other side. So usa may imong kuan na imong medical opinion. I talked to a pediatrician. Usa siya mga pamaagi to determine the sexuality sa bata pa nga gamay pa. Tagaan nimo mga dulaan. Dahil lalaki. Tunay mga pusil-pusil, na mga unsada, mga panglalaki na po yung mga munyika, na po yung mga unsada. Sibahay lang siya kung sa mga dulaan niyang pilion. Kung lalaki siya, niyang pilion, mga pink, mga dulaan sa babae, most likely, murag na ani siya. Feminine side. So, most likely lang, ha? So, aware na ka, mga na. So, muna igingon sa pediatrician na kung istorya. Pero imo bang hatagag injection and i-affirm nimo kung unsay ilang kuan? Kasi sa US namo na. Depende sa assessment, no? Okay. At what age level nga mo sugod ka hatag og hormone. Hormonal no gana. Maybe low pud ang iyang testosterone so, level. Injectionan. So mo na ang kuan. Ang mga babae nga rather ang mga lalaki nga gusto gyud nga mga babae mag-inject man na sila estrogen sa ilang lawas, no? Final question, Doc. Kung tomboy ka o lalaki ka, naanad kag manguyab, naibayot manguyab nimo. Sige kag musugot kag bayot. Mabayot ka dili? Posible. Paspas lang ha. Macho kay ka. Nakapatay kag tao. Gisuod ka sa mong tinglupa. After 20 years paggawas mo bayot na ka. Pwede na siya. Kay wa may lain sexual outlet kanang exit dito. Ang imong kapahungawan sa imong sexual the same sex man. Okay. No? So noon ay pag ako balikon so murag naanad ka ang pleasure kuan hormone mo'y nakapatay sa imong pagkalalaki kay naanad na kapwa lalaki na term na mo na piyong na lang ka na acclimatize na ka piyong na lang ka okay socially or acceptable as the need arises okay sige so pasalamatan nato si Dr. Rene Obra dili na yung katapusan sa atong programa kay malingaw ta kay daghan
ta makatunan ba? Okay, so Doc, thank you kayo, and then ang iyang programa sa DYHP Pirmi, usa ra sa Doc? Kini ang akong suliran sa DYHP. I am partnering attorney Eileen Batan. Kamoy mutambag sa mga legal mga problema. Ang ako kay medical doctor man ko, psychiatrist ug So, ra sa Doc? addiction specialist, alauna sa hapon. Kada Monday to Friday? Monday to Saturday. Monday to Saturday. Okay. Yan po ang kabuuan ng ating programang Politics and Beyond. I am Eric Espina, Pilipinas, Amping. Thank you. Thank you.